akong saging na tuwang anang kural ni Aturne. Kasaba sunong ko ini round. Ay buntag Aturne. Ay, maayong buntag po, silingan. Matay, nakasalay ko ano mang kural Aturne. Na akong paon ni akong saging. Ako sa alimpiwan sa tagway daan. Ha? Unsa? Unsa imong gingon? Kuhaonin mo ng saging? Oo, makay katungudan na mo kuha? Anay, ganang wala mo katulad ni Aturne nga ako man tinanaw. Sige, sulay kuha na. Di ba kay ako ka nga pasakaan og kaso? Kanang imong gikasukuhan na Aturne og kanang imong kural na guba. Ako na apandayon ug magkuha na akong saging. Dili, wa ko masuko kay tungod kay nagguba na akong kural diha tungod anay imong saging. Ang atuwa lang ang musunod ta sa balaod. Anay Aturne, usa nang balaod Aturne. Aditso na lamang para makasabot ko. Ang akong pasabot manggod nga balaod kanang Article 681 the Civil Code of the Philippines. Unya nakaibalo ka aron. Matay Aturne. Kanang imong gihingalan diha nga 681. Swear tres nagdaong kabal na na. I-explain ko rin usa nga balaod para masulan akong utaw. Sige, akong i-explain nimo. Sa Article 681 the Civil Code of the Republic of the Philippines, the fruits will be falling apart in the neighborhood, in the kural, so the kural of the tagiya of the saging will be not allowed to put this banana because the banana is mine right now. Okay? Batay ka Aturne. Wa ko kasabot ani mong English explain na. Abi na saya ako na para makasabot ka. Sige, akong bisayon. Kung naa gani prutas nga matumba sulod sa palibot dire ani akong kural, wa na kay katungod nga mukuha ana. Ako ana gyud na. Matay ni Aturne. Ako'y katanom anang gamay pa ane. Ako'y kapadako. Unya karon ikaw na may mulo sa bunga. Usa man ni Aturne? Ay pa to sa buto ni Aturne. Kada mo kinay balaod. Ato naman ni ato nga oning bunga ane. Aw, mahimo pod kay naaman po na sa balaod nga tungaon. Pero kanang dire dapita ako kanang didto dapit imo ana. Nala, putla na. Yaro mahilom ka na. Usa ato ba ako aning balane? Usa man di pagtuon mo ng brand akong namugbaka? Di pagkaroon ko ni magbalana. Oh, wala tay mahimo diha. Basta kay gitunga nato na. Ikaw na bahala na usaon nimo na pagkaon ng balane. Basta kay sunod ta sa balaod. Agaling kay dili po kasabot sa balaod kay wa po ka grado. Patay ni Aturne. Nakapilo na sukay ka na ako, no? Gawa sa diri kay mga sumpagay ko ni mo. Dali ale. Adili ko ana. Kay imo man ang teritoryo diha. Kay ugmaan ako diha, sulong naman na. Naman na sa balaod. Di ko ka mo gawas dire? Ikapiluan ko di mo na way grado? Kasi kay na Aturne ka? Ako'y musunod diha. Sama! Oh, sige, kana imong gibuhat. Naa na siya sa section 2, article 280, trespassing. Pwede ka na akong pamulta og 1,000. No trespassing. Kaya kasulat tayo, no trespassing. Ako takdangan kag sundang. Oh, sige, dayon og tigbas. Nakayong kagdili na kumultaho no ng imong pag-action og tigbas. Naa na siya sa under article 2 ito, revise og penal code. Muna siya'y gitawag og grave threats. Pwede ka na ako pamultaon og 100,000. 100,000? Asa mo ko mamulta 100,000? Oh, hara, subukan ta. Hara. O sige, dapati ko. Kay ug maigo gani ko na imong kinumo. Kasuhan jud ka na ako physical injury. Ipapriso jud ka na ako. Kay kabalo kong patuy-tuyo og balaod. Kung kaya nimo patuyo ko ng balaod, kaya na ako ibutang ng balaod sa kong gamot. Pero kung maigo kani, tuyok lang ka. O sige, dapati. Kay di raman unta ka maprisoan ng saging, kay saging raman dyan itong gilalisan. Ug madapatan ko na imong kinumo. Ipapriso jud ka na akong buanga ka. Ay, hindi na magkapreso sa saging? Ako wow ni Kay. Pabalaod ng imo, pagsulo. Hoy! Kana imong gibuhat, rabiri ra ba na? Muna noy, tuog rabiri kang muna kang turiya ka.